To God be all the glory ni ata karon sa usa sa mga hospital dinhi sa Sindangan. Ug salamat sa Dios sa kahigayunan sa mga doctors nga nagtugot nato sa pagmantala sa ebanghelyo, ug salamat sa Ginoo nakapadayon atong alay hatag sangyaw. Duyog kita mga igsoon ini nga buluhaton, ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Maayong adlaw. Ay lain among gisaligan ikaw ra o Dios. Ako, kay hatagan patag kahigayunan nga taliwala niining atong mga nabatunan karon dili basta-basta ug mahospital imposible nga nimo. Among gituhuan o Dios nga ikaw ang among mananamban, among gituhuan nga ikaw magkumpay sa kinabuhi. Kampante ni Ginoo na duna kay buhaton sa mga pasyente karon. Ang siya sa pulo sa Ginoo sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His begotten Son. Bigatin sa akin ang kariling paghinanggang anak, bugtong anak na mao si Ginoong Jesucristo. Romans chapter 3 verse 23, kitang tanan nakasala o nakapsan sa himayat sa Diyos. Na si Jesus Christ makamatay, diula ang dugo dito sa cross aron ang tanan nga mutuo ni Jesus Christ makabaton sa kalwasan o makabaton sa kaayuban sa punasan. Di pa yung itubod kayo, itubutan ni sa ospital, labi na sa mga doktor, o sa mga lidires, sa ospital, sa mag-ano. Kaya kapitulo 1, versikulo 3, nagulahan kitang magapaminaw, gulahan kitang magapatalihog sa pulong sa Diyos. Ay, mga imunta na ang kabugatan sa panimalay, nakagit sa mga mama, bisan Yes. pa mga papatuod ang mukayod, mapapatuod ang trabaho, pero ang kabugatan nakagit sa mga mama, may makayod ang mga mama, ang sundalo sa panimalay. Kaya makaroon kayo tungkol sa gugma. Kaya ita, di siya sa pagkabata ha, sa pagdako, nabit tayo mga salaman na nabuhat sa bimutago man or dayak. O ikaw, ipantanan at may mga makabaton o kinabuhi, walay katapusan. Mapila sa kamatayan dula kay kinabuhi, walay katapusan, maamon lamang nato kung atong lawaton si Ginoong Jesus. Tama? Barong adlawa, ikaw ang akong Diyos, ako imo na, ikaw. Si Christ na nag-ingon kay gibukan sa Diyos ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang anak ng bugtong. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Maayong adlaw.